Maestro na, sir. ML user. ML na yo. Ya, sir. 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 ML yo, sir. Musta ka, sir? Gawain ko ng tabla, eh. Oh, imo niya. Gawa na yun. Maestro, nagagat. ML na. Mga maestro sa email, paahad. Sikaw wala. Latahan na. Iba kasamang rope, di. Alam po direct, wiki Bakit na. yan ito yung muli? Oh, Email user, guys! sir. No, sir. Kani dire mga email na sa user, mga sir ba? Allah. Lame ka ah. Lame, ay. Wilok. Lame ka to kilawan, guys. Sukaan ba? Jamhaw. Cute, saan mo gimagit? Cute. ML user Eman. Wow, cutie pie. Eman. 5 man. Kan ikut magiku nih kayak gibogam nih iya. Ikut gibogam ya. Buwagan na. Tay pabante. Ah. Mageko. Lagi, saya kaya ako kabapo ba? Yag ba? Ah! Nang bangke. Himo sila ganang ano. Mansion. Nakabangas na ta. Tamen check. iPod check. Angay. Atibot check medyo maip. Katong na yung Nakabangas mo pa no? katong na kapit. Ganyan na talaga par. Sila naman niya diyo. Tamen check. Ano ka? Balo? Bebe. Oh. Awa. Pero makita ko na makita ito na. Awa na. Ako na diyo. Nagtungod pa. Hoy! Tanawa dito pag nagtungod. Tamen check. Naninguha pa siya na iya. Joe! What's up, yo? Yo! Ha! Magbiko ra ba? Magbiko ka, libre? Para kasi ding. Magbiko ka kasi libre. Para kasi ding. Hoy. Output check.